Maayong adlaw ka na tong tanan mga ka-survive. Isa ba ka sa dili kabalo muluto og sabaw? Kining video ha tanawa kay para ni sa imuha. Kung dili gani ka kabalo muluto og sabaw kay igo ra ka mukaon, dili ka kabalo magtuon. Kining video ha tanawa basin makakat-on di ay ka. Kung ikaw pa jud nakatesting og luto og sabaw, sinabawan ba ang hanap mo? Kini nga paagi para ni nimo. Pinakadali nimo nga himuon kung gusto ka magkat-on. Ang una nimo himuon i-prepare nimo imong isda nga imong gusto sa bawon. Ug pagkahuman isunod nimo pag-prepare ang mga lamas sama sa sibuyas dahon. Kung wala kay sibuyas nga dahon, pwede na tong sibuyas nga bombay. Pero mas maayo kung na kay sibuyas nga dahon. Ang mga lamas nga tong yandam sama sa kamatis, luya, sibuyas dahon, luya og tanglad nga grabe mo pahumot sa sinabawan. Para dili ka magkalisod no, imo nang pang-sliceon tanan ang mga lamas daradaan. Usa nimo isulod sa kaldero. Kumpletuha daan ang mga lamas ug slice na daan. Para iniglunod nimo wala na kay malimtan. Dili pareha siya nga igura kang gikalimtan. Kasakit. Kung dili pa kabalo mo slice sa lamas, tanawa akong gihimo. O basic ra man kay na daghan makigpaagi pa sa mag-slice og lamas. Ug kana ang pinaka-basic nga akong gihimo. Sa tinuod lang no, daghan jud kay paagi pa sa magluto. Pwede kamutan ang Facebook, YouTube, o sa bisan asa nga platform no nga pwede ka makatakat-on og luto. Pwede ka magpatudlo sa imong kailang nga maayo mangluto. Usay man gud ang mindset sa tao, igura magunaw nagkaon di kabalo muluto. Tas ang uban pa jud moingon sila nga di jud ko kabalo muluto ay. Really? Kabalo ba ka nga kanang mga pro mangluto? Nagsugod pud na sila sa dili kabalo muluto. Nagkat-on ra jud na sila, wala sila nagtinapulan. Unang ikaw ayaw pag tinapulan, pagkat-on ayaw pagsalig sa imong mga ginikanan. I hope nga appreciate ug i-value nimo ang mga pagkaon nga imong gikaon. Iwa kabalo kung unsa ang kahago effort nga gihimo sa tao nga nagluto ana nga pagkaon. And sometimes ayaw pagreklamo kung pangit ang lasa sa pagkaon nga imong gikaon. Ikabalo ba ka nga ang pagluto is trial and error ra siya? Dili sa tanang panahon nga lami ang imong niluto usahay masipyat pug ka sa imong timplada. Mao nang instead nga magreklamo ka, mas maayo kung magkat-on na lang ka. Kung dili gani ka kabalo kung unsa ang una nimo nga ilunod, ingon ani ang imong himuon. Kani simple ra kani nga paagi, dali ra kani makuha. Kung naandam na nimo ang imong mga lamas diha, butang nimo na sa kaldero ang isda. Ug ibutang pud na nimo dungan ang mga lamas diha para dili na ka maglibog kung unsang imong unay butang. Ngun ani ra jud ka simple ang mga paagi kung gusto ka magkat-on or bag-o pa ka nagtuon sa pagluto. Kung gusto ka makat-on og sinabawan nga isda, pwede ra nimo nisud-on nga paagi sa pagluto. Kung nalunod na nimo ang isda og mga lamas diha sa kaldero, pwede na nimo na itak ang pagkaman imong timplahan. Pabuton na nimo na nga mabukal og maluto ang isda. Ug pagkaman dayon, isagulan nimo ng mga dahon-dahon nga imong gi-prepare diha. Pagkaman ana, luto na. Ingon ana lang ka simple ang pagluto no sa sinabawan nga isda. I hope nga na kay natun-an. And especially dili jud ka magtinampulan. Mao lang sa ani ang paagi nga gusto nako i-share sa inyo ha. Hangtod sa sunod nga higayon mga ka-survive. Daghang salamat.